mapasidunggan na pasalamaton kundi atong Ginoo. So dita magdugay kanang atong ablihan kung naka Biblia diha pwede wala maminaw lang to sa pulong sa Ginoo. Ako lang basahon. Ako lang ni siya basahon ni nagsugod na nako gwali kay ako panibasahon taas-taas man sa tong isgutan para mas madali ta. Amen. So kanang magampo taon na atong idukot tong ulob yung mga mata. Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat kayo Lord sa daghan kayong grasya ug panalangin nimong nadawat sa matag adlaw Ginoo. Dili maihap ang mga panalangin nimong nadawat o Dios sa matag adlaw. Among gikalipay Ginoo nga bisan sa daghang problema pagsulay sa kinabuhi. Dili ikalikay Ginoo, dili kalimod nga ikaw ang Dios maayo gihapon sa mong kinabuhi. Bisan gani sa pagpasaylo sa mga kalakasan Ginoo na unta ang naming dili mabuhi Lord apan salamat kaayo sa imong grasya Ginoo nga nagdagayday ingon nga nagpasaylo sa mga kinabuhi Ginoo nga karon hangtod karon nakaginawa gyapon mi og kanang buhat sa mga baloton nimong yatag sa mga kinabuhi. I pray Lord ining kagabion pasiluon nimo mga kalakasan among Ginoo gasi mo nagkasing-kasing gikan sa mga sala nga among nabuhat sa tuyo ug dili sa tinuyuan. Pagampo ng balaang espiritu magkakanaog Ginoo magapamuhat nining kagabion makigsulti ka sa matag usa og hinaot madili mo labing kawang ang mga pulong mamudunggan kun dili maaplikar ni sa mong kinabuhi ikaw maghari sa mong kinabuhi hangtod sa hangtod Ginoo ako ning giampo gisalig kanibong tanan gipasalamatan sa ngalan ni Jesus amen. So gabi sa mga usa ang pulong atong pag-isgutan ning kagabion naguluhan siyang bililhon ta atubangan sa Ginoo. So unsa man ipulong nga bililhon nagpasabot ni nga importante dili ta ganahan nga mawala ang usa ka butang kung hindi bililhon or mahal paliton mura siya gold o silver. Kung ang tao na siya gold o silver di ba kanang lipay kayo siya unya kung mahimo dili mawala ni sa iyang tapad tungod kay importante ni sa iya. So ingani kung tatubangan sa Dios bililhon kuno ta kay niya. So unsa pa mga gibilhon man ta niya sa pagpadayon ato ni masabtan. So mailan kuno nimo kun ang bililhon nimo ang usa ka butang kung sige ka guna-huna ni ini. Or dili ka mahiluna kung wala ni or hadlok kang mawala ni sa imuha. May mga tawo nga ilang sa ilang kinabuhi bililhon kining kwarta. Pag sige sila trabaho ang tao para lang makaangkon og kwarta sa matag adlaw. Napo ibang tawo nga ilang bili kining cellphone nga dili sila malipay mabuhi kung wala ning cellphone. Inig mata, lakaw nila bisan asa mo lakaw mo eskwela mo trabaho man ang tao naa ning cellphone nga naman kay bilihon niya. Pwede ang tao pod bilihon sa iyang kinabuhi kining lain-lain, pwede ang yang giganahan basketball ba ni or kaning hilig ba ni niya. So katang sa punto nga kitang tanang tao na kanang gitawag nga bilihon nga butang sa atong mga kinabuhi. So karon atong tan-awon kining sa istorya nga atong basahon karon akong iwali atong makita usab ang unsa may mga butang nga gitagaag dili sa tawo nga dili day unta tagaag dili nato tungod kay kining mga butang nga makadaot sa atong mga kinabuhi. Amen. So una ingon siya sa Lucas 15 mo ni ang istorya nga naay anak nga nawala. So kining anak nga nawala dili ingon na lost siya nga nasaag siya kay pangita siya kun dili kining pulong nga nawala nagbuhat sa butang or sala mo nang gitawag siya nawala karon himbalik siya nang gitawag ingon ang iyang papa nagit-an sa siyang amahan karon gitawag siya og bata nga the prodigal son. Sikat kini nga story kung dugay na kang himong Kristohanon sige ka kadungog kaning pulong kining prodigal son. Yung prodigal son mag-usik-usik. So mo ni meaning sa pag-uskan ng prodigal son pag-usik-usik. Karon atong basahon una sa verse 12 ang punto nga unsa may mga sayop nga pangunahuna sa tao ato masabtan ning unang punto nga nay mga sayop day nga pangunahuna ang tao nga posible niyang giunahuna. Una sa verse 12 ingon siya verse 11 ug gipadayon si Jesus sa pag-ingon dahil usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan tay hatagi na ako sa akong bahin sa akong katigayunan busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Sa istorya mga igsoon kining naa ko na usa ka lalaki nga naa siya duha ka anak. Maguwang og manghod ko sa lalaki. Dayon usa kay gayon kuno ni ana kini nga ang usa ka manghod iyang gipangayo ang iyang parte or iyang portion sa iyang madawat sa iyang amahan
tungod kay sa ilang kultura kining pag ang usa ka amahan hapit na siyang mamatay, iyang ihatag ang iyang katigayunan ngadto sa iyang mga anak. Pero ang pinakadako nga portion nga madawat nga mahatagan mao tong maguwang. Nga gamay na lang ang madawat sa manghod. So ang sayop nga pangunahuna aning manghod tungod kay iyang gikuha ang iyang portion sa iyang katigayunan sa wala pa mamatay ang papa. Mura bag bastos kay siyang paminawon tungod kay mura gug ako gintahay. Ako nang gipangayon si papa nga so dili pa siya mamatay unta pero ako nang gipangayo sa iya kay so ang gipasabot nga gusto na akong mamatay si papa kay wala ko kahuwat ba. So nasabta ng punto. So mo ni kanang sayop nga pangunahuna sa tao unang una nga wala siya gihigugma sa iyang mga ginikanan. Mo ni daan sa mga tao karon nga moingon sila nga wala kuno sila gihigugma sa ilang mga ginikanan. So kining pangunahuna sayop ni siya nga naman di ka pwedeng moingon nga wala tag higugma sa mga ginikanan kay kung wala pa tag higugma nila dili unta ta mo abot nining panahuna. Bisan ako god kanang moingon man jud ko nga natay mga sayop si papa si mama na sayop pero gracias Ginoo ako mudong gidakong gipasalamatan nga kanang nahimo mo na kong ginikanan kay tanan nga among gitinguha gipangandoys kinabuhi inyo manggihatag sa amo ka. Mo nang di gugo kaingon nga kamo nga among ginikanan dili gud mo maayo kay walay butang wala gid nyo gihatag sa amo ka. Walay nagpamatuod nga walay tao gyud. Kung may mga bata moingon sila nga akong hinungdan akong ginikanan kay sila gingani dili sila makaingon ni anak. Kay kung wala pa ilang ginikanan dili sila mabuhi hangtod karon. Amen. Si kaduhang pangunahuna sa tao nga sayop mo ni nga wala ta gigugma sa Dios. Mo ni pinakalala. Dagan sa mga tao mong nga kinabitong maingon sila nga wala ko na sa gigugma sa Ginoo. Sayop siya nga naman, unang-una palang daan, kitang tanang mga tao gitagag grasyas Ginoo. Unsa man ni mga grasya dili ang grasya wa gapasabot na siya og katigayunan. Dili po na siya nagisgot og kwarta. Ang grasya nga dapat ato masabtan mo ning gininhawa kusog og makakaunta sa mata kadlaw grasya na ngagikan sa Ginoo. Mo nang dili ta pwede makaingon nga wala ta gihigugma sa Dios kay sa mata kadlaw dili makita og makita nga mga panalangin gihatag na sa Ginoo sa ato. Amen. Ikaduha, kay bisan gani sa atong mga gusto, bisag dili makaayo sa ato ay ihatag sa Ginoo. Ningon sila nga dili kuno wa kuno taghigugma sa Ginoo sayop gyapon nga naman. Bisan gani sa mga gusto nato nga dili unta ihatag sa Ginoo, gihatag niya nga naman gihigugma ta niya. Pero kapasabot nga gihatag sa Ginoo na kay para madaot ta. Gusto man nato bisag dili makadaayo sa ato pero gihatag sa Ginoo nga naman ato man gipugos. Mo nang moingon ang tao nga kining naa siya mga gipangandos kinabuhi pero sa katapusan kung mahiyagom siya sa kadaot basulon niya ang Ginoo. Sayop siya nga pangununa nga naman nganong basulon na to ang Ginoo nga at the first place ato man gipangayo ang mga butang nga dili nato dili makaayo sa ato. Amen. So mo nay una nga punto kining ang mga tao or kitang mga tao natin mga sayop nga pangunahuna unsa ganito nga wala tag higugma sa tong ginikanan. Ikaduha nga wala tag higugma sa Dios. Ikaduha sa verse 13 ato makita diri ang sayop nga desisyon sa tao. Unsa man ni? Ingon siya tapos sa pila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. So man ni sayop nga desisyon sa tao kasi din ginadawat na niya ang iyang katigayunan portion sa iyang abot sa iyang madawat sa gikan sa iyang amahan. Gauna-huna siguro siya kay mingon mga Bible miabot ang pipila ka adlaw nya nakadesisyon siya nga iyang ibaligya ang iyang katigayunan. Siguro naa siya kaning 1/4 siguro nga portion sa yuta sa iyang amahan, agriculture ba yung anak niya. Nakarelay siguro siya kung saan ako ning kwarta ha? Magtukod go business. Mura magsayang siguro, murag boring man. Sige ako lang ning ilaag na lang ko kay murag boring man kaayo ning kinabuhi sa akong pamilya. So mo na yang nanunaan, mo ingon ang Bible iyang gibaligya ang iyang katigayunan niya kanang minglangyaw siya, mingdong siya sa pinakalayong dapit. Ingon ang Bible diin giusik-usikan niya ang nadawat niyang kwarta. So mo ni desisyon ay sayop nga desisyon sa taon sa man ni ang pag-usik-usik sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo. Unsa man ni mga panalangin sa Dios? Una-una kinabuhi, ikaduha kwarta, ikatulo oras. Mo ni mga gasang nga gihatag sa Dios sa ato ang dapat atong gamiton sa atong pamaagi. Unsa to? Kwarta, kinabuhi og
oras. So karon sa unsang paagi man nato giusik-usik ang ato ang kinabuhi, kwarta ug oras. Unang-una, sa pagbuhat sa mga butang nga makadaot sa atong kaugalingon. Daghan kayo tang ginabuhat sa atong kinabuhi nga posible di ay makadaot sa atong kaugalingon, mo dinhi pamaagi sa pagkusik-kusik sa ato ang kinabuhi igsoon. Pwede nga sige tag cellphone, tibok adlaw tang siging cellphone, sige tang now TV. Unsa may resulta, way katulog. Nga madaot ang imong lawas, daghan itong gipang-post sa Facebook nga nay mga tigduwa og ML, tigduwag sigig cellphone unya nang hospital ano man. Kay gidaot nila ang ilang lawas sa pagkusik-kusik sa pamaagi nga sige sila cellphone nga wa sila gahuna-huna nga ilang sa ilang pagbuhat ni ana gidaot nila ang ilang kinabuhi. Pwede nga sa bisyo ato ning buhaton ning bisyo nya nga atong lawas madaot ni siya. So dili ganahan si Lord ning anak nga magbuhat kag butang nga makadaot sa imong kaugalingon. Amen. Unya unsa pa man kining kwarta. Kining kwarta usa-usang pamagi nag-usik-usik sa atong kwarta pagpalit sa mga butang nga dili nato dili importante. Uso man ni sa mga batan-on karon nga bisag unsay ganahan paliton dayon bisag dili gamiton ba. Bisan ako gud nakasuway ko ana nga pag maibog ko ning butang nga paliton ako dili na ko gamiton. So daghan pong mga butang des tong kinabuhi nga atong gihimo ni aton ning gipalit ug aton ning gihimo pero pag usik-usik din na siya. Nga naman dili importante sa atong mga kinabuhi. Karon bitaw nga naminyo ko among nasabtan di nga kining kwarta dili siya dapat nimong gastuon sa bisag basta-basta na lang. Kay magpalit naman kas imong kaugalingon, ang imong unahuna naman ang imong pamilya, anak puhon ing ana. Di na ka magunon na ba nga ako ni paliton. Kun dili sa imo nang partners kinabuhi nga la, kaya mo ni gastuon sa dili maayo. Magunon na sa gud me ni Tatsa nga prasa man ato ni unsa may atong gastuon ni nga naman. Nasabtan na mo nga kini ding kami niyon dapat kang mag nakay wise na pangunahuna. Nga naman ang kwarta dili siya gamiton dahil sa mga butang nga dili gayud og walay pulos mangigsoon. Amen. Sunod kining oras. So unsang pamagi mo ta nag-usik-usik sa tong oras sa pag walay gibuhat nga mahimo siyang magmabungahon. Dahil mga tao karon nga gitagag oras sa Ginoo, 24 hours tang gitagaan tanang tao gitagaan sa Ginoo. Pero unsa may gibot sa uban, magsigilag panglibak, magsigilag katulog, pwedeng sige rag cellphone. Nga kitang tanang tao gitagaan tag time sa Ginoo para magbuhat tag mga butang nga mo magmalampuson ta pagmabungahon. Unsa man ni magtrabaho, eskwela, magtuon, or mag-post pa ka sa Facebook og mga maka-encourage or makakwarta ka. Usa nas pamagi nga sa dili pag-usik-usik perhan sa mga tao karon nga gisik-usikan ang ilang nga oras sa sigilag buhat sa mga butang nga dili maayo mangigsuon. So karon dapat ito masabtan nga dili kita ang tag-iya sa naa nato. Amen. Pauna ang ato aning ampingan o gamiton sa insakto. Wala sa atong kinabuhi tanan natong naangkon kaning kwarta, trabaho, balay, gininhawa, kusog ug mga panalangin. Dili ni ato wa gipahulam lang ni sa Ginoo mo nang ato ni ampingan. Lisod kaayo no kintahay og manghulam ko ni Tsatsa or ni Papa manghulam ko niya og martilyo. Unya ako ning gamiton, ako ning balion or ako ning ilabay. Insakto ba sa dili? Dili nga naman ako ra manggihulaman. So dapat kung naghulam ko ako ning ampingan o ako ning iulis tag-iya sa pamaagi nga maayo gyapon ang iyang kahimtang sa martilyo. Nga naman gihuman naman ni nako. Ingani usab atong kinabuhi, kini atong gininhawa atong kinabuhi. Dita makaingon nga walay dapat magbuot sa ato ka. Dita pwede mo ingon nga di magbuot ang Dios nga naman siya ang tag-iya sa tanan nga nadaang ko nato bisan ang atong kinabuhi. Munang tungod kay gipiyalan lamang ta sa Ginoo aning kinabuhi, ibabaw aning kalibutan na ato ning atimanon og gamiton sa insakto. Tanang panalangin natong nadawat sa Ginoo ato gining gamiton gyud sa insakto ug ampingan. Amen nga naman kining tanang gipahulam lang sa Ginoo. Murang dapat di na to basulon si Lord kung unsay mahitabo na to sumaabot kung kita wa ta nagamping ug wa ta nagamit sa mga panalangin sa insaktong pamaagi. Ikaduha, ato ning hinumduman nga hukman ta sa Dios sa tanan tong gibuhat ibabaw aning kalibutan na. Kung sige tag buhat aning mga butang nga dili maayo mo, sige ta og lingaw-lingaw sa butang nga makadaot sa atong lawas. Maabot ang panahon nga hukman ta sa Ginoo nya ingnon ta niya giunsa man nato paggamit ang atong mga panalangin nga atong gihatag nimo sa ako anak ko sa imo. Manubag tang tanan ni anak sa Ginoo mga igsoon. Muna nga karon munang naigingon nga quote, enjoy now, suffer later. Maglingaw-lingaw ta karon unya mabot nga panahon mag-antos ta. Kaysa anang mag-antos ta karon unya
So maabot nga mga panahon maglipay ta kauban ang Dios. Amen. So napabang tanan. So karon sa verse 14 to 16 diri ni tungod kay naamay sayop nga desisyon ay pangunahuna kining manghod unya naapod siya sayop nga desisyon nya mo ning ikatulong punto minghamtong siya sa resulta sa sayop niya nga mga desisyon sa kinabuhi. Mo ni resulta kay sa atong kinabuhi ingon ang Bible wala unsa gyud atong gitanom mao gani anihon nato. Nagtanom tag mangga mo ani gitag mangga dili pwede santol atong anihon. Kaya ang atong gitanom manggaman. Ingan na usab na pag magtanom tag kabuang ingon ang Bible Galatia 5 ingon sa dito pag magtanom tag kabuang or pagpagkasala mo ani pud taog pagmahay og pag-antos atong kinabuhi. Pero magtanom tag pagkamaayo for sure mag-ani tag pagkamaayos tong kinabuhi ug panalangin. Amen. So karon tanawa ang resulta sa sayop nga pangunahuna og desisyon sa batan-on. Ingon ang verse 14 to 16, hangtod nga nahurot ang tanan unya miabot ang usa ka dakong gutom ni atong dapita og nahimo siyang walay nahot. Na nahurot tanan niyang katigayunan. Kay sa kahilayan man niya gihimo. Busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo ni atong dapita ug gipadala siya ngadto sa uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay wala na may mihatag kaniya. Tanawa, lipay kay ang batan-on sa dang nagbuhat sa sala. O sa dang nahurot na ang iyang kwarta tungod kay ang kwarta giusik-usikan raman sa mga butang nga dili maayo. Ingon ang Bible na hurot ang tanan og nagmahay siya. So mo ni kanang atong magkatunan nga ang sala wala joy maayong kapadulngan. Tanang sala nga atong nabuhat disaster og miserable gyud ang resulta niini mga igsuon sa atong mga kinabuhi. Unang nahitabo sa batan-on pagmahay. Nagmahay siya kay nahurot na matanan siya nga oy may pa ako tong gigamit sa insakto. Ikaduha pagkawalay nahot. Nganong walay nahot naman siya kanang naman tungod kay wala naman siya gamiton nga kwarta bisan gani kuno pagpalit sa iyang pagkaon. Nakandoy na lang siya nga makakaon sa law sa baboy. Nga naman tungod sa kagutom. Kaya wala naman siya kwarta nga naibilin. Ikatulo, pagkahimulag sa kalipay. Una-una, malipayan unta siya sa lugar sa iyang amahan. Kaya naamang tanan, kay prinsipi ay hari ba iyang amahan niya? Tag-iyahan sa kanang asyenda. Dato kay siya. Walay butang nga dili mahikay sa iyang papa sa iyang naman. Tag-iya man yung papa sa mga butang nga daghan kaayo. Pero karon nagmagulanon ang maong nga batan-on tungod kay nagtungod sa iyang sayop nga mga desisyon. Ingon ang Roma 6:23 ang bayad sa sala kamatayon. Kining kamatayon sa Bible nagpasabot ni siya og pagkahimulag sa Dios. Diin ang tawo pag mamatay siya pag naghari ang sala sa iya ang iyang kalag itambog sa linaw nga kalay nga maong impierno. Mo nay pagkahimulag sa Dios. Walay tao siguro magkatawa sa impierno, walay tao nga maglipay-lipay, mag-celebrate sa impierno nga naman. Sakit kaayo ang dangatan sa tapag. Mudong sa impierno nga naman, sa impierno, walay katapusang kasakit. Walay far exit dito, walay mutabang nimo dito sa dang naa ka dito. Ngunay pinaka-worst nga mahitabo sa tao, ibabaw aning kalibutan. Kaysa akong opinion, okay ra siguro kang makawatan. Nga naman, kanang nakawat sa ima pwede ra mang mahatag nimo kung imong trabahuan. Kawatan kag TV, pag kag TV bag-o, kawatan kag cellphone, pag kag cellphone bag-o kay matrabahuan naman nimo. Pwede kang masunugan. Kaya pwede kang taga-agbay sa ubang tao or makatigom na kagbalik. Ikatulo, pwede siguro kang masakit kay maayo ra man na. Matambalan na nimo. Pwede siguro kang wala kay kwarta. Pwede siguro wala kay trabaho, pero dili okay ang tao nga maimpierno siya. Kay wala na joy tsansa pag ang tao itambog sa kalayos impierno. Di na gid mabalik ang oras, di na mabalik ang pagmahay naman. Muna siya kanang walay katapusang kasakit nga dangatan sa tao pag ang tao naghari ang sala sa iya. Mo ni nitabo sa batan-on, grabe niyang pagmahay sa kinabuhi. Grabe niyang paghilak aning tayma, grabe niyang pagkadismaya tungod kay kanang sa miserabling nitabo sa iyang kinabuhi. So karon, ang pangutana nganong bilihon man ta atubangan sa Dios kay mao ni titles tong wali. Ngano man tungod kay gihatagan tag tsansa sa mata kadlaw sa Dios nga mangayo og pasaylo og mainsakto ang tanang butang
nga atong gibuhat nga sayop. Tanawa ang batan-on nga kuan. Abi niya og wala nay paglaom pero naa pa di ay. Ingon sa verse 17, sa katapusan nakaamgos siya sa dako niyang sayop ug niingon siya, nasubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako ani hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan og sultian ko siya tay. Nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Matanawa na gitagaan siya chansas Ginoo nga mainsakto ang iyang mga sayop kay nagpasabot na gini kitang tanang bilihon at tubangan sa Dios. Mo nang tay mga abi siguro nato kung ano paglaom pero napad di paglaom. Kay aning tay magitagaan sa pangununa sa Ginoo nga makarelay siyang ay duta pa man dis balay no. Sa balay libre kong pagkaon sa balay kanang nay mo serve nako kay anak man ko sa hari, anak man ko og dato. Mo nang na-realize niya. Mo nang ingon ang 1 John 1:9 nga kung atong isugid ang atong mga sala sa Ginoo, siya ang matarong mupasaylo sa tanan natong mga kalapasan. So grabe si Lord kay bisan day kuno sa atong mga sayop, pasayloon day taniya. Mo ni gitawag nga grasya sa Ginoo. Kay ang relihiyon man God, pag makabuhat kag sala, isalikway ka. Dili na ka angayon mo doong sa Ginoo, di na ka angayon mo dool sa Ginoo, pero kining naa kay relasyon sa Dios pag makasala ka pasayloon og dawaton kas Ginoo. Mura gud na og makasala ko ni Papa. Magawat na ko ang 500,000 nga kung kitay na kwartas Papa nga kanak ka, ako nang kawaton. Kasabaan ko ni Papa, silutan ko niya, kastiguhon ko niya, pero dawaton gyapon ko niya nga naman anak ko niya. Ingana ko si Lord sa mga kinabuhi. Ayaw katuo sa mga sulti sa mga tao nga aka na si kuan. Nagsimba na pero nga nang binuhatan. Ayaw katuo ni anak. Nga naman ang Dios ni gugma bisan sa unsa kadako itong mga kalapasan. Diha sa Ginoo adunay tsansa sa mga tag-adlaw samtang nay kinabuhi naay tsansang gihatag sa Dios para mangayot tagpasaylo niya og mainsakto ang mga sayop natong gihimo. Di naman nato mabalik ang kagahapon pero mainsakto nato ang mga kagahapon natong sayop sa mga tag-adlaw nga gihatag sa Ginoo. Amen? Munang bilhon ka tubangan sa Ginoo. Kay bisan sa atong kasaypanan, pasayloon og dawaton gihapon taniya tungod kay gigugma ta sa Dios. Mo ni kaduhang punto. Kung imong basahon ang pagpadayon, ingon ang verse nga kanang sa dihang layo po kuno ang batan-on nga bata, gidagan siya sa iyang amahan. Gidagan siya og gigakos ingon ang Bible. Kaya nga naman, sa ilang kultura man God pa, ang usa ka tawo mag-usik-usik sa iyang panalangin, batuon siya hangtod sa mamatay. Sumura pag tungod kay nakit-an niya yung anak, basig batuon ni sa mga silingan na mo, ako ning daganon o akong gakson mo naman, di ko ganahan nga ang akong anak mag-antos. Bahalag ako'y maigo sa mga batong ibato sa mga tao sa ako, basta kay ako maprotektahan ang akong anak. Munang ingana ta, kabilinon at tubangan sa Ginoo. Nga imbis kita'y maglangoy sa impyerno, si Kristo ang nagpalansang sa cross kay aron dili ta mag-antos sa kalayos impyerno. Walay angayan nga malansang sa cross kitang tanan kasala mo nang si Kristo ang nagpalansang kasi siya ang tao nga walay sala na tao ibabaw aning kalibutan na. Nya gibayran niya ang atong kinabuhi didto sa cross mga igsoon. Amen. Ingana gipakita ang pagigugma sa Ginoo. Kaya pagigugma man ko dili tungod kay tagaan ka na sa gikinahanglan kun dili isakripisyo niya ang iyang kagulingong kinabuhi para nimog nako kay gigugma kaniya. Ikaduha, gisuluban ang batan-on nga bata og nindot nga biste. Unsa may kay silang kultura man God pag kanang pagsuotan kag biste gipasabot ana gibalyo gihapon ka. Bilihon ka sa imong sampol katay ako. Pinglayas ko, gipalayas ko ni Papa kay nakasala ko pero kung mobalik ko niya suotan ko ni Papa og sinina nagpasabot na nga bilihon gihapon ko ni Papa. So nga na ikaduha gisuotan